rock, paper, scissors. Coba dah, tekasan. Hey guys, woo! Welcome to another video. Roll the intro. So in this video guys, atong testingan og unsay lasa sa Black Label. Actually di jud ko tiginom og mga alcohol guys, lain-lain mga alcohol. Sa mutag hard drinks di ko tiginom muna. Moto sa tasaw boss kay tong tan-awon og unsay isagol nila sa Black Label. Karon murag dapat po kuno kay nako ni kanang gitawag og chaser bitaw. Kana. Katilaw na kani Dave. Papa Dave. Yeah. 901 Shelby Drive, look alive, niggas came up on this side, now they on the other side. Oh well, fuck them dawg, we gon' see how hard they ride. I get racks to go outside, and I split it with the guys. We up on the other side, niggas acting like we tied. I been gone since like July, niggas acting like I died. They won't be expecting shit when Itong testingan ang Johnny Walker's Black Label. Okay, so this is a Johnny Walker's Black Label guys. Na-consist siya og 40% volume of alcohol. So ang kaning kuan guys, Black Label dapat ang edad nimo kay 12 years. No. 12 years ang mga kuan. Gago! So guys, atong testingan ang usa ka drop sa Black Label. Okay, so ako guys, pagkatao di ko tiginom og mga ngani guys, mga hard drinks. Kaning tapat no guys, experience naman siya sige inom og kuan mga taka-taka. And as you wonder guys, kani ang lens sa camera nakabantay mo sa tunga kay murag the blur siya. Nadaot mo na lens ani tungod sa tour mo pag last week. So ang link sa last week's video guys nasa uta sa description guys ang link sa video pag-agi nga week. Choy lang, shot glass. Shot glass pangkuan mo ni rice cooker. Suggestion yung mga challenge nga pwede na mabuhaton para sunod nga video. Kasi usa ka subscriber and ingon ako nga boring na kayo ang channel kung walay challenge. So and most of the uso karon kaning challenge video. And before ni mo kuan guys, ablihan nila mo dapat nangaon mi daan sa mo dinner. Ikaw ni ka sa dinner. Muna ayo. Muna. Sige. Muna ang taas sa Black Label guys. Ito ablihan na. Okay. Regardless at ko sa gata ganing kuan guys, Black Label. Ko na kaginsa ka. By the way, kining tapan nila guys, mo na si Winner Charles Sepe. Manghud ako, di ba? Labaw po ding 6 standby sa drikyat. And also guys, kuan is at guys, nag-prepare ako kalamansi. Ito na nablihan Charles. Okay, ablihan na ako guys para ninyo. Mo na itawag og bahal sa gawas. And also guys, pagsimot ako ni guys. Lahi siya gaho. Mura siya. Kaya to ibutang ning Black Label. Isa mabila pa mga ml. Okay guys, ato ibutang sa 40 ml. Okay. Ato sa butangan og ice. Ang muino man ang mapilde sa bato-bato-pek. Rock, paper, scissor. So ang kuan rock, paper, scissor, kuan niyo ba kana? Rock, paper, scissor. So in Bisaya guys, we call the rock, paper, scissor as a bato, pick. Wherein bato means rock, paper means pick. Yan na, sugod na ta. Sige, bato, pick ha. Taman tulo ha, tulo. Bato, pick. Oh, pili ka. So na ko 1 point guys. Bato, pick. Ang daog siya. Bato, pick. Bato, pick. Oh, daog ko. Bato, pick. Hey, daog ko! Woo! So guys, ito na ang guan. Patilawan na to si Charles aning Black Label. Woo! Okay, Charles, sige Charles. Usama mo yung pag-inom Charles. Okay. The voice, what a voice. Yeah, usama may kaigoy mo Charles. Kusog manipa. Di, bato pick ya punta. Bato pick ya punta. Bola ko dia. Bato pick. Ikaw na dia. Bato pick mo. Yan po, nakapilis. Bato pick. May mainom. Kung ako madaw ganun na, di ka madaw. Asus. Yan na. So, bato pick. Ganun to eh. Ito testingan. Pabutang be.
Ha? Ay, buta. Galiyo. Ito na, butangan og ice. So, ang ice muna yung magpapabugnaw sa manipa nga Black Label. Charles may tigdugang. Then, ang mapildi sa rock, paper, scissors, guys. Paimnon sa Black Label. Rock, paper, scissors. So, ba na? Tikasan. Balikan, balikan. Ya. Rock, paper, scissors. Hoy, yaya, kaya ka. 1, 2, 3. Sus. Okay, rock. Balik. Rock, paper, scissors. Tikasan mo, ha? Ikaw ay dugan. Balik. Rock, paper, scissors. Tikasan mo, ha? Ikaw ay. O ba niya? Balik. Ito na, water mo no? Bato, pick. Ano ba? Katulo. Bato, pick. Oh. Wala ko. Oh, one. Bato, pick. Ah! Oh. Okay. Wala ka na. Ay, ako. Sige, bato, pick. Ah! Tawa na ko. Bato, pick. Bato, pick. Actually guys, first time we know Black Label guys. So, muna ang Black Label, muna ang Chaser. Ang Chaser is San Miguel Pale Pilsen. Makita sa San Mig company nga, kuan kanang nag-inom yan kay sponsoran San Mig, warta ba kay gi-promote na mo ilang products. In 3, 2, 1! What a voice I hear. It's like the voice. Bato, pick! Bato, pick! Bato, pick! Bato, pick! Bato, pick! Bato, pick! Ay, padayon na rin. Sakto na to. Hindi ah. Gamay rin ito. Huwag daw niya nga-flip na. So guys, last na ni guys. Si Lost. Huwag nga So kaning kalamansi guys, sausaw sa asin. Okay guys, so tilawan na to ang kaduhang shot na ko. At saka first shot pa niya. Ato na siya himnon. It's like the voice of my beloved dear. But the voice So guys, last shot na ni guys sa Black Label kay. Ganun na yung... So ba last na ni, last na ni. Mo gani ako gani. Last na Ako gani. Tura na ito ka naman na. Sakto na ni guys, ano yun, tama ng kuan. Kanira. Black Label. Kanira. Kay murag nanipa na gyud. Bato, pick. Bato, pick. Hoy, daplin. Bato, pick. Bato. Di ba? Puna sila. Bato, pick. Bato, pick. Actually guys, kung mainom juga beer guys, dapat di ka palabi guys. Proven na sa doctor guys, sa medical corporation sa ato sa Chicago Medical Corporation Group of the hospitals in the whole world nga. Ang kaning kuan guys, kaning beer guys, maayo ni siya sa atong body. But then ang problema guys sa kuan og moinom ka og kuan guys kanang beer, dapat di gyud mo palabian og kuan guys for the vlogger styles. Like Michelle D. Oh, shout out din ni Michelle D. Iluso guys! Dapat dito to kalimtan ng mga subscriber nga mo pa shoutout. Shoutout day guys ni Kon Samsam Newlis Romero Orinde Blended Scotch Whiskey. Muna niya ang last shot sa Black Label. I wonder sa guys ba kung kinsa gini si Johnny Walker. So maybe it's my Kon long lost brother or actually ang first impression na rin Kon product guys sa Black Label by Johnny Walker kay their products are Kon very expensive, yet they are very expensive. You know what I mean? Ikaw, bobo, putang ina mo ka! Ha? Ginang ina mo! Kasagaran tigpalit gyud ani nga product guys kadto gyud mga siman. Kita yo, di ba? O atog kagawas, di ba? Kaya mga parinti nimo, mga family nimo kay mag-expect gyud sila nga nakidalon bitaw para nila. Okay guys, so this is the guys last shot of Johnny Walker by Black Label. Sakto ba?
Ikaw, bobo, putang ina mo ka! 3, 2, 1, start! Pagamayo. No? Dol ya kay last na rin. Last na rin. Tulog Inday. Okay. So guys, ug mabuti siya og 50 likes. Ato inon ning gitawag og El Hombre Tequila. Okay guys, that's it for this week's vlog. Don't forget to like, leave a comment below, and subscribe to my main channel if you haven't. And please click the ring bell below. Somewhere here. Katniel fans. Kung Katniel, The House of Us. kung fan ka sa Katniel guys, especially sa The House of Us, imo i-like ang video ha, kaning video. Nara ang like button below. Okay? Ano na mo na mga Charles? Ala. Buyog. No pa. No. No. Ano ko mo? Okay, inayon mo tayo ni. Ko yung si banda yan. Bobo, sige. Ito. Ate, awa. Yeah. Ala. Ah. Si Charles kaya yun, yung una-una, di ba? Wala ka ba? Panghapakon naman. Tama na yan, inuman na. Hoy pare ko'y tumagay ka. Nananabik na lalamunan. Naghihintay, nag-aaba. Teka lang. Bakit pare? Nasusukan na ako eh.